kanunay nga muuban kanila. Dungga kami Ginoo, kaluoy kami. Mag-ampo kita nga tungod sa iyang kaluoy ang Dios magpasaylo unta sa tanan niyang mga sala. Dungga kami Ginoo, kaluoy kami. Mag-ampo kita nga hatagan siya sa Dios o kalipay, kalinaw o kahayag tipon sa tanang mga santos. Ang atong tubag. Dungga kami Ginoo, kaluoy kami. Sa imong mga kamot among gitugyan among igsoon nga si Ernesto ang iyang kalag nga among sa among igsoon banhawon unta siya sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy gawata ang among mga pag-ampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong sulugoon sa among kabahin makupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod si Kristo ni adtong adlaw kanusa managtigom kaming tanan uban sa Ginoo sa among igsuon nga si Ernesto hangtod sa kahangturan dili among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo atong tubag ug ang Iyang kahayag mudan agunta kaniya. Santud ka. Sugaton kaunta sa mga puro sa mga anghel maimo unta Sa ang pahulay hulay-hulay. to diin sa Lazaro dili na kabus sa ngalan sa mga anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon ko da ni Kristo tapos na atong santo tulugan dalon na to ang hugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pamilya, anak, kariyog mo na mapili ka ani dahil mo uban diya sa mga nagkulang sa taga-Diyos sige daw pili ka kaya isulit lang Ba't sinabi mo sa akin nasabay tayo? Ikaw Day. Bakit bigla akong Ikaw President. isang malamig na hangin ang iyong makap sa akin. Parang Dito. Taga-rinian ko mong inin. Ha? Ina daw. Pagpano. nga lolo Si Ina ko. Tandaan. no ng ligaya ang ating pagsasama na parang wala nang sisira